Mga tagiyag mga sakyanan nga Mosalmot sa Fluvial Procession sa imahin sa Senyor Santo Niño karong Sabado, gibriefing sa Philippine Coast Guard. 177 na ka mga sakyanan ang konfirmadong Mosalmot sa mong prosesyon. Ani ang exclusive report. Sulod sa bata sa Coast Guard Cebu Station, Gitigum ang mga tag-iya o operator sa nagadiyang mga sakayan nga moapil sa Fluvial Procession. Kani aron mahanay ang flow sa ilang agianan ug malikayan ang mga posibleng problemang masugatan. Gibahin ang mga sakayan sa tulo ka mga division, subay sa gidak-on ug dunay ibutang nga mga Coast Guard marshals. Actually, yung prepare po namin is around 120 lang sana eh. But but actually it is a positive positive po yan para sa amin. Kasi ibig sabihin po marami po tayong nainganyo na mag-register talaga. Samtang ipahibaw sa Coast Guard ang higpit ng mga Gidili atol sa Fluvial Procession. Lakip nini ang pagdala og mga bata nga adunay pangidaron 12 anyos paubos. Backpack, fireworks, bino ug mga mahait nga hinagiban. As early as 1 a.m. we will already assemble here. 2 a.m. we will already dispatch our personnel. Sisiguraduhin po namin na kami po ang mauna sa dagat at sa lupa. Kinahanglan kita mo-comply kay para sa ni sa tanan sa atong sakay sa atong bangka. Ginugang ni Salcido nga istrikto nilang dili paapilon sa Fluvial Procession kadtong wa makaparehistro. Alas 4 pa lang sa kadlawon, sirada na ang Mactan Channel hangtod mahuman ang kalihukan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.